minutes panahon. Wala nang mabuhi sa among garden, manghitamig utanon. Let's go mga kapobre nga man yung uban nga mura man nagtuay. TikTok. Kaya naman. Okay, si Pretty pinaki magpalag pa muna. Magana pa may. Og sa dili pa mi mo padayon, og asa may paingon ron mga kapobre, amo sa nihugasan among motor og pinabungga kay grabe jud perting inita may nang nindot pog kaayo no sa tong pamati nga nailigo atong motor bahala ang tagiya wala. Karon mga kapobre, ato ning tanawon og unsa among padulngan og naabag yun mi matiti karong adlaw. Inita oy. Buti kami na kalabasa ni Day. Kuha ka silang milong daray. Kalabasa. Kalabasa man dami. Dayo ko ako. Ha? Dito na dali ayun. Og diri na ta sa part nga i-reveal na nako ang hinigugma nako mao ni akong love of my life mga kapobre makita na gid niyo nara. Oh, mao na akong love of my life mga kapobre. Tuba is life. Mao na akong gihigugma karon sa panahon nga nako kasakit og kalipay giubanan ko ana mao na tinuod nga gugma. Oh, di ba? Mga kapobre, pagkahuman na ni na magtilaw sa tuba, siyempre amo dyan ang gikuha, oy, para mas malingaw pa mi sa unahan. Kauban sa ani akong mga angel baby. Og ni padayon na mi pag-travel mga kapobre, adto mi sa unahan ka ng nindot kay nga view nga makarelax mi. O tanon ang gipangita, pero layo kay naabta, naabot ring dapita. O tanawa ra. Mga kapobre, kung nasakitan mo, gipagyaan mo, ani mo diri. Pwede kay mo diri mag-false view to ara. Yo ganahan pa mamulok sa naragi mo na ninyo. Hello mga kapobre, na ani diri nilaag sa viewpoint sa Australia dapit ni mga kapobre. Kinahanglan mo mag-relax, stress mo, ipabiyaan mo sa uyang, broken hearted mo. Ali diri mag-uban ka. Mga mong bari ay bitaw pasupasuhan na to nilang view diri mga kapobre. Kitag sa ragid mi makala. Hair color sa kong sinina. Pak. Ang auta ko be. Dapat walay mag-istorya og antong pang snack ibutan. Kamu bitaw bayit. Walay apil kaon ato. Wala na ako. English ba? Oy, walay apil ka basta magbinisaya ha. Duwat da tuba. Duwat da tuba. Walay mo kuan dapat mag-challenge sa karon. Siyempre, basta tuba. Basta ay ala English to ba ay? Duwag da drinks. Coconut. Yes! Duwag da drink coconut. True. So true. Ang say English na hulog day? Pulling for you. And before and after. Magpamaki ha. Before and after. Day, kung mahimo kang lalaki. Ayot, oy! Di ba yun tayo kananong? Day, kung mahimo kang lalaki, next week, pao-pao naman dyan ka. What if tagaan kang chance nga ikaw magkapa-virgin ni friendship? Virgin dun siya, huwag dyan mo lalaki. Ikaw daw be. Ikaw lang maupaw na Ikaw pa virgin food ka. Dua-duaan pa manok. Dili man. Tagaan chance. Tagaan kag chance ni friendship. Mong buhaton. Dipindi sa mo. Dapat mo, unsay una ni mo hikapon. Ay, ang unay kapon. Buntot pilas. Buntot pilas. Pilas. Nakasin. Wala ko nga sinda. Nagpatas na gano'n. Arjilibon, bantan ka na kunya dan. Suko pa kayo. Kabalaka kitag sa tana. Kamay sa dibdib. Ano sa English ang baka?
Ako. Kau. Ala, grabe. Dito na. Dito na. Next. Tanawa. Unsay English sa Maadto na ko. Ay, Oh, Itay. Raymond, may una. Meron na, Raymond. Going right now. Mali. Ayun, balik ka bayot. Ikaw. Na, wrong po ko day. Coming today. Coming today. Three. Unsay English sa magkita ta ugma. Ikaw pindutan na bayot. Tomorrow, I'm backing for hair. Mali, bayot. Ikaw lang. Ay, usa ka nito. Magkita ta ugma. I'm back tomorrow. Mali. Ano mo, tunga mo, tunga. Mali na ito. Mali. Kung moingon ang afam. Afam ano yan? Afam. Afam. Apa mo na? Kung moingon ang afam na, Tinataan where are you now? Oh. Ako nakapindot, bayot. Ah, bayo. We are nun. Usa to day. We are nun now. Usa to. Kung moingon ang afam na, where are you now? Unsay mo tubag? English. Ikaw may unang pindot ka. Ay, okay na to ko. Okay na ko. Mali. Amal, ikaw bayot. Mali. Sa ato, Tagalog ko, English. Bayot. English? Na, mao na diha. Where are you now? Oh. Oh, naman guro ng where are you now? Ang imo tubag ba? Asa ka karon? I'm my place. My Hoy, ay, yata naka 1 point. Okay, dito. Double that. Okay. Let's spin Tagalog in the wheel. Kung ang Tagalog, saan ka pupunta? Ano naman sa English? Oh, sa'yo na. Uwing na ko. Hoy, wrong. Ay, wrong. Saan ka pupunta? English. Ikaw. Saan ka pupunta? Wrong natin mo, ha? Oh, wrong Oh, naman. ikaw mon. Where are you going? Oh, yeah! Bayot tayo kay Pirmi lang. Kamot lagi. aron Baling kamot para di ta manimahong tungog. Kung sa Tagalog, maingon ang afam na, can you be my date? Yeah, ako ikaw na. Oh, sige. Oh. Sa may tubag. Yes. Wala maot. Oy, ayun ba? Si Mark man. I do. Wait. Oy, nakuha naman na. Nag-will you marry me? Mo na siya, I do. Okay, nabusog naman ang tanan mga kapobre. Diri na dahil wala na mo gipadagpas na yung madayang-dayang. O, tanawa na kayo. Nakainom na magtuba. Grabe, hyper na kayo. Di ba? Ingon ana mi kabibo mga kapobre magkaoba na importante jud happy kay mga kapobre barag mga libig. Balag mga ligid. Ingana mi ka-happy mag-uban mga kapobre basta na ang tuba kay ngano. Diya naman maandar ang mga nindot kay mga storya, mga nindot kay mga English, na mga katawa, mga mahakak. Basta magkauban o kumplito mga kapobre, wala gi mapiat city, puro gid wa gi mapili piat city. An awar gini si Inday nakaligo na sa tuba. Ang sunod ana mo atras pa na kay na pa may music. Walang ginako gi ang music lima ko break maka-copyrights man taso. Kinira inyo makakita. Wala mo nakapalo sa tong Facebook account. 1 million followers sa ta dito. Dire tuba tirada sa kabuang. Tanawa. Makita niyo kabuang ninduhan nga bikangkang na may gali na ka-short gwapa. Kita na pud undang dinulakan.